Okay, mayong gabi. Shalom alino, welcome Israel, ang kalinaw manakanatog sa tibok Israel. Akin ano'y kulim lasot dabar ni Gidaymet, ilabiad Haymet, yung likday mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. And buti na sabon ninyo mga igsoon nga magpaambit ng sab sa mga mensahe sa Elohim, gikan sa balaang kasulatan, mga pagtulunan nga nagdala o nagtugtong sa tibuok nga kamaturan, alang sa atong makalag, alang sa atong kaluwasan, alang sa kinabuhing walay katapusan. Samtang aduna pay kahigayonan mga igsoon sa paghinulsol o sa pagdawat sa atong manluluwas, padayon pa ko nga magsangyaw sa kamaturan mentras wala pa musira ang kaluwasan. So, niata sa atong topic ng taknaas ka gabhion mga igsoon ng adlaw Merkulis baron pizza Martes day Merkulis pizza 3 kung wako sayo pizza 3 sa bulan sa Agosto mga igsoon. Ug salamat kayo sa atong makagagahong nga bahan, sa atong adunay gugin nga naghatag natong pusog kabaskog kalig-on sa mga panawas, naghatag natong mga kadaugan kaalam mo kay balo aron nga makapadayon tas pagsangyaw sa pulong sa kamaturan dinhi sa Facebook mga igsoon, kay tungod bukas pa kaayo ang kaluwasan alang sa tanan. So sa atong topic ning taknaas kagabhion mga igsoon, ang mga kasuguan ug ang kinabuhi. Sa Leviticus kapitulo 18 bersikulo 5 matud pas balaang kasulatan, busa bantayan ninyo ang akong kabalauran o ang akong mga kasuguan, kay ang tao nga magtuman ini makabaton siya kinabuhi niini. Ako mao ang Adonai, o sa Hebreo ani Adonai. Kining pulo nga mga igsoon nga gisulti sa atong Adonai Elohim, iya ning gipirmahan pag-ingon niya ani Adonai, ako mao ang Adonai, pirmado nga ang iyang sugo ug kabalauran mga igsoon nga iyang gibilin ngadto sa tao, iya yung pabantayan sa iyang katawhan Israel. Sa bantayan ninyo ang akong kabalauran ug ang akong mga kasuguan. Kay unsa daw? Kay ang tao nga magtuman niini makabaton siya kinabuhi diha niini. Makabaton siya kinabuhi diha kanila. So, ang opposite o ang katbang ani, ang kasulian niini mga igsoon, kung ang tao musupak sa balaod o mga kasuguan sa Elohim, unsay maangkon, unsay opposite sa kinabuhi, kamatayon. Kay ang saad sa Adonai, ang tao nga magtuman ini hinumdumi nga ang nagsulti mao ang Elohim. Dili siya magpakakon, dili siya mamakak mga igsoon. Ang tao nga magtuman ini makabaton siya kinabuhi diha niini. So, ang opposite, pag dili nimo tumanon ang iyang mga sugog balaod, kamatayon ang imong maangkon. Dili kamatayon sa pisikal, ang iyang bot ipasabot nini tungod kay daghan karong mga wa magtuman sa sugog balaod nanigulang mangyapon, kundi kamatayon nga mao ang linaw nga kalayo. Mga igsoon, linaw nga kalayo, kana nga kamatayon ang iyang gitumbok diha ni anak mga kaigsunan. So kining pagtulunan niya sa Leviticus 18:5 nga ang magtuman sa iya mga sugog kabalauran makabaton og kinabuhi tukma sa gisulti sa atong Adonai Yeshua sa Mateo 19:17 nga si Adonai Yeshua mingon, kung buot ka mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. So kwahi sa mga pastor nga ang mga pastor opposite ang ilang mga wali sa Torah sa Diyas daang tugon, samtang ang atong Adonai Yeshua in line. Ino na to nga kanabang ang iyang mga pulong unsay tawagan na nakasunod in line siya sa Torah mga igsoon, or sa pailaing term na
nga ang pulong sa tong Adonai Yeshua wala mo kontradik sa Torah. Samtang ang mga pastor pag balaod o kasuguan ng isgutan, moingon din, wala na sa una ra ng panahon ra na nila sa mga Israelita dito sa kamingawan kanang mga sugog balaod. Grasya naman taron nganong opposite ang mga walis pastor sa gisulti sa atong makagagahom nga amahan, sa atong Adonai Elohim. Samtang ang atong Adonai Yeshua sa Matthew 19:17 wala lagi mo kontradik sa gisulti sa atong makagahom nga amahan, sa atong Adonai Elohim ang gisulti sa atong Adonai Yeshua. Gamatod pa niya sa usa ka batan-ong dato, kung buot ka musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Wala man lagi siya mo opposite. Wala man lagi siya mo contradict. Samtang ang mga pastor contradict kanunay ang ilang mga wali sa sugog balaod sa atong makagagahom na Elohim. Nainumdum mo aning istorya ha. Usa ka batan-ong dato nga gusto mosulod sa kinabuhi, nangutana siya kang Adonai Yeshua magtutudlo, unsay akong buhaton aron maangkon ko ang kinabuhing dayon. Timan ang question. Ang question niya bahin sa kinabuhing dayon. Ha? Ingon pa niya, magtutudlo, unsay akong buhaton aron maangkon ko ang kinabuhing dayon. Kasagaran mga Kristyanos, kamo nangalagad mo sa inyong Ginoo diya sa inyong reliyon nagmatinud-anon mo, unsay inyong tumong? Di ba kinabuhing dayon? Ang kanunay ginapasalin sa pastor ninyo, mao ang kinabuhing dayon. Di ba? Mao na ang inyong gikahimutan nga mensahe sa pastor ka nang mag-isgot kanunay kinabuhing dayon. Ako guys, got sa kung kinabuhing dayon, sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. Apan sa unsang paagi maangkon nimo ang kinabuhing dayon. Kay mao nay tinguha sa usa ka batan-ong dato. Dato na, pero nangandoy sa kinabuhing dayon. Ikaw pa bang pobre ka? Wa ka mangandoy sa kinabuhing dayon. Sigurado kung nangandoy sa gas kinabuhing dayon, mo gani hinungdan nga nisulod kang mga sikta, mga tinuuhan, kay gusto sad ka moangkon o makasulod sa kinabuhing dayon. Pero sa unsang paagi maangkon nimo ang kinabuhing dayon? Diya ba sa imong pagpaminaw sa imong mga pastor, sa inyong mga pastor, sa inyong mga simbahan, sa inyong pagpaminaw sa mga mensahe sa inyong pastor, sa inyong simbahan, maangkon ba ninyo ang kinabuhing dayon? O diha sa pagtuman sa sugod? Wa mo ingon si Adonai Yeshua kung maminaw mo sa akong wali, makaangkon mo kinabuhing dayon. Ang giingon ni Adonai Yeshua, kung buot ka mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugod. Samtang ang mga pastor nagkanayon, wala na ang mga sugo. Malagmit, madisgrasya ka, igsoon ko, diha sa imong reliyon. Kung magpabilin ka, diha sa imong sikta, sa imong tinuuhan, nga born again, Pentecostal, Protestante, Baptist, Katoliko, o etc., etc., magpabilin ka diha. Sigurado kong madisgrasya ka sa kamatayon nga mao ang linaw nga kalayo. Walay kinabuhing dayon, maangkon nimo diha. Kay tin-aw kayo ang mensahe ni Adonai Yeshua, Matthew 19:17, kung buot ka, musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Wa siya mag-ingon nga pangatarungani ang sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Supaka ang mga sugo. Dibatiha ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Wa siya magmulana. Ang iyang gisulti, ang iyang gisugyot, sama sa sugo dito sa Torah nga tumana ang kasuguan sa Elohim ug mabuhi kag bugay. Ug mabuhi ka. Makasulod ka sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Kay matod pas 18:5 ganis Leviticus, ang tao nga magtuman niini sa mga sugog balaod, makabaton siya kinabuhi diha niini. Ug kana nga kinabuhi mao ang kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon nga saad sa atong makagagahom nga Elohim. Yapa. Deuteronomio 32:46. Miingon siya kanila, itisok sa inyong kasing-kasing. Itisok yun sa inyong kasing-kasing. Ang tanan nga gisulti ko kaninyo nining adlaw.
ipatisok sa adunay. 32:46. Ipatuman kini sa inyong mga anak. Ipatuman sa atong mga sumusunod na mga anak. Aron ilang matngunan pag-ayo ang tanan nga giingon niining balaod. Ang gusto sa atong makagagahom nga mahan sa atong adunay Elohim nga matngunan nato pag-ayo ang tanan nga giingon sa balaod, dili kay ibaliwala ang balaod, dili tagdon ang balaod, way pagmatngon sa balaod, dibatihon pa ang balaod, lalison pa ang balaod. Mo na gitudlo sa mga reliyon. Apa nang gitudlo sa Torah, ang gitudlo sa atong adunay Elohim, matnunan pag-ayo ang tanan nga giingon niining balaod. 47. Dili kini butang nakatiaw-tiawan. Imagine, dili komedya, dili joke. Ang Torah, mga igsuon, basin ang inyong pagtuo nga kini sa John, kini nga pagwali. Komedya lang na kay ano mo na siya god, karaan magwawali mo na kanay wali-wali. Usos. Di natin all komedya la. Say komedya. Walay komedya diha sa kamatuoran, mga igsuon. Dili kini butang nga katiaw-tiawan. Base nagtuo mo katiaw-tiaw las Brad Gideon gawali sa Torah. Ha? Akong balikon sa 47, 32:47 Deuteronomio, dili kini butang nga katiaw-tiawan kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Kita nimo na ang balaod, ang Torah mao di ay ang atong tibuok nga kinabuhi. Manang giingon ganin sa Leviticus nga kung magtuman ang tao nga magtuman ini makabaton siyang kinabuhi kay mao di ay kini ang tibuok natong kinabuhi. Kung dili ka magtuman sa balaod, sama ra nga ang kinabuhi mga igsuon nimo, wa nimo tagda. Wa nimo tagaig bili. Ang imong kinabuhi, walay balyo alang kanimo ang imong kinabuhi kung ang balaod sa adunay dili nimo balyo kung usa. Ha? Pag walay bili alang kanimo ang balaod sa adunay, wala say bili alang kanimo ang imong kinabuhi. Kay ang imong kinabuhi mao di ay na ang Torah, mga igsuon. Kung tumanon ninyo kini, magpuyo ka mugdugay dito sa yuta nga inyong panag-iyahon. Tabok sa Jordan. Matud pa sa atong makagagahon na dunay Elohim, mga igsuon. Dili kini komedya. Ha? Kini dili butang nga katiyaw-tiyawan kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Ngani diris panultihon kapitulo 19 bersikulo 16. Masagingon, ang nagtuman sa kasuguan nagamping sa iyang kinabuhi. Muna akong gingon nga kung ang kasuguan imong ibaliwala, buot ipasabot ang imong kinabuhi, imo sang ibaliwala. Kung wa nimo hatadig bili ang kasuguan sa Elohim, ang imong kinabuhi wala nimo tagaig bili. Muna nga tunguluhan ang kasuguan ug ang kinabuhi. Kay ang wa masanti sa mga tao nga ang kasuguan walay labot sila kinabuhi. Ang kasuguan mao ang imong kinabuhi. Muna nga gingos panultihon 19:16 ang nagtuman sa kasuguan nagamping sa iyang kinabuhi. Apan ang nagsalikway niini dali rang mamatay. Dali rang mamatay. Sa laing bersyon, laing pagkasulti, tumana ang kasuguan sa ilong, o mabuhi kang dugay, mamatay ka kung dili mo kinitagdog. Manay laing pagkasulti sa laing bersyon, mamatay ka kung dili mo kinitagdog, mga igsoon. Una nga ang kasuguan, dili mo tang katiyatiawan, kaya nga naman, nalanggikit kini sa imong kinabuhi. Kadugtong kini sa imong kinabuhi. Kung dili mo tumanon ang kasuguan, wala ka mag-amping sa imong kinabuhi. Nagpabaya ka sa imong kinabuhi. Gimaliwala mo ang imong kinabuhi. Muna, mga Kristyano, mangandoy mong kaluwasan, mangandoy mong langit, mangandoy mong rapture, mangandoy mong kinabuhin dayon. Wala mo yung maangkon na kinabuhin dayon. Tamo mga Kristyano, sa naman, ang pagsalikwan ninyo sa kasuguan mo'y pagsalikway sa kinabuhi.
Ha? May nganoy mo kinabuhi dayon. Pero ang soulmate sa inyong kinabuhi nga mao ang kasuguan, inyong gibaliwala. Inyong gisalikway, wala niyo tagaig pagtagad. Sabtag maayo ang balaang kasulatan, unsa ning kasuguan, ug unsa ang imong kinabuhi. So once gisalikway mo ang kasuguan, gisalikway mo ang kinabuhi. Walay bili kanimo ang kasuguan din, walay bili ang imong kinabuhi. Muna mangandoy kag kalwasan, mangandoy kag kinabuhi dahil nga man imo tagaig bili dahil na. Sayang lang ang imong sige balik-balik simba sa inyong simbahan. Pero ano hindi mo taga-ibili ang imong kinabuhi. Kaya kung bililhon pa ang imong kinabuhi, ampingan mo ang kasuguan sa inyong. Tumanon mo ang kasuguan sa inyong. Kaya ang giingon dire, panungtihon 19:16, ang nagtuman sa kasuguan, nagamping sa iyang kinabuhi. Apan ang nagsalikway nini, dali rang mamatay. Mamatay ka kung dili mo kinitan. Unsa nga kamatayon ng isgutan? Mo gyapon ang kamatayon sa linaw ng kalayo. Mao na ang mga igsoon ang akong kanunay ipasidaan kaninyo. Nga kining balaod sa adunay, tura sa adunay, mga mitzvot sa adunay, nga kanunay na akong giwali, nganong akong balik-balikon kini sa pagwali dinhi mga igsoon sa internet. Gumikan kay maukini ang atong kinabuhi. Gumikan kay dili kini tiaw-tiaw. Dili komedya ang atong kinabuhi. Pero kung di nyo ni tagdon, oo magkanang gidyon, may tao, ay magtuon ako. Tao raman ko. Ang tuuhan na to, ang Biblia. Ang gisulti sa Biblia. Niya ang Biblia, musulti ba nagway taong musulti? Sulti ako, gigamit sa Elohim. Aron musulti ko sa iyang gisulati as balaang kasulatan. Aron akong itugan kaninyo nga ang atong kinabuhi, maudi ay ang kasuguan sa adunay. Kung tumanon ta ang kasuguan sa adunay, nagamping kuno ta sa atong kinabuhi. Pero gapabaya kas kasuguan sa adunay, wa kay pagtagad sa adunay, wa ka magtagad sa imong kinabuhi. Ya tapos, ka, Lord save me. Madahan. Pwede ba? Luwason ka sa adunay nga ang iyang mga sugo imong gisalikway. Oh. Pangita diya sa bagong tugon nga nagsugo si Adonai Yeshua kaninyo nga ang kasuguan ni salikway. Di ba wa? Halos ang mga pulong sa atong Adonai Yeshua gaauhag kanato sa pagtuman sa mga sugong balaod. Mismo sa Mateo 5:17 ngadto 20 inyo nang mabasa. Nga matod pa ni Adonai Yeshua, wala ako moanhi aron sa pagsalikway sa mga balaod ni Moises ug sa mga propeta. Mianhi ako aron sa paghatag niini sa hustong kahulugan. Nganong gusto niya ipasabot ang hustong kahulugan aron mahusto sad ang atong pagtuman. Wa siya mag-ingon nga maghatag og hustong kahulugan aron inyong supakon. Kaya kamo mga pastor, nga mga protestante, mga Kristiyanos, ben, giyon sa mga pagsabot, ang gingon niya, mianhi ako sa paghatag sa hustong kahulugan sa mga balaod ni Moises o sa mga propeta. Nasabtan ba niyo ang hustong kahulugan o inyo hinong gisupak ang mga sugong balaod nga gisulti sa atong magagahong nga mahal diha sa balang kasulatan. O kunaw na ha, binuhat ka lang, tao ka lang binuhat. O ang nagsulti, naghatag niini nga sugo, mao ang atong langit ng amahan. Si kinsa man ka nga musupak sa pulong sa atong langit ng amahan. Sa maragod na nga, si kinsa man tang musupak sa balaod sa atong presidente. O di ba? Si kinsa man tang nga musupak sa atong gobernador. O di ba? Sa tao lang gani, o magani kay bawat, ay bawat sa mga tao lang nga dunay otoridad dinhi sa atong kalibutan. Unsa pagkaha batok sa atong makagahom nga amahan, unsay bawot na to? Ha? Bisan pag unsa nimo ka may laki mo debate, bisan pag debatidor ka, bisan pag tang-an ka nang magwawali sa naglalaing mga reliyon, wa kay bawot batok sa atong makagagahom nga amahan
kung imong supakon ang iyang mga sugog balaod. Busa, kung balikon ang gisulti sa atong Adonai Yeshua, kung buot ka musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo mo na isulti niya. Wa siya mingon, kung buot ka musulod sa kinabuhi, magpasakop kas dating daan. Kung buot ka musulod sa kinabuhi, magpasakop kas Pentecostal. Kung buot ka musulod sa kinabuhi, magpasakop kas Baptist. Kung buot ka musulod sa kinabuhi, magpabautismo kas mga born again. Wa siya magsulti niya na. Kung buot ka musulod sa kinabuhi, magpabunyag kas Romano Katoliko. Wa siya magsulti niya na. Unsay gisulti niya? Kung buot ka musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Lisod sabton o sayon? Pero nga nung di man kakasabot. Tingali, kung sa arang rason, sa taong di makasabot, kay dili ka niya karnero. Diba? Ang sorte niya doon iswa, ang akong karnero, inikadungog nila sa kong tingog, musunod sila kanako kay nakasabot sila sa kong tingog. Pero nga nung di makakasabot sa tinaw o klaro kaayo nga pulong sa itong Adonai Yeshua, unsaon na maangkon ang kinabuhi, tumana ang mga sugo. Kung buot ka musunod sa kinabuhi, ingon anar ka simpol. Pero nga nung imong debatihon ang sugo, gusto man ka kag kinabuhi, nga nung debatihon pa ni mong sugo, nga may pastilan mga igsoon, pastilan. Nakaingon kong unsa gyud kagunggong ni mga Pentecostal, mga Kristiyanos, mga Baptist, unsa kagunggong, unsa ka pulpul sa ilang pagsabot sa Biblia. Tingnan kayo, ang kasuguan ilang debatihon, samtang ang ilang misaya nagsulti, tumana ang mga sugo, kung buot kang musunod sa kinabuhi, samtang mga pastor, nakidibati sa mga sugo. Unya, pawalihang kinabuhi, di ba? Kusog kay muwali, na maangkon nila ang kinabuhin dayon. Ano man, nagputlo lang silang versikulo sa Juan 3:16. Huwamantay sa likuan ng Juan 3:16, pero ayaw sa likuan ng ubang versikulo. Proseso ang pagpangalaga, dili kay sa usa ka bersikulo ra, luwas na ka. Ay kung koptan nimo, ang John 3:16 ra, luwas na ko. Whosoever believeth in him shall be saved. Period. Luwas na ko. Di na kinahanglan to mas balaod. Bang bersikulo, gisiyon na to. Ang ubang pagtulungan niya doon iso atong gisiyon. Nganong nagdala-dala magkatibok Biblia. Kamong mga Baptist, nganong magsipit-sipit mamug Old and New Testament. Nga, kanang John 3:16 naman ay ang inyong tuuhan. Kamong mga pastors Baptist, kanang mga pamuglaing mga bersikulo oron iwalin niyo na John 3:16 naman ay ang inyong tuuhan. O niya ganun mo lang mo mangulit ka mo gikapulo nga John 3:16 naman na inyong gituhan. Whosoever believeth in him shall be saved, shall have eternal life. O, kontento naman ang bersikulo ha. O, kandarang bersikulo ha. Ganong kupot-kupot mo kubang bersikulo. O, sila ko yung ubang Biblia. Mga igsoon, daghang pagtulunan ni Adonai Yeshua nga atong i-apply. Muna pa ingon niya, kung buot kang musulod sa kinabuhi, tumana mo sugo, period. Kana ang sekreto. Kung tinuod kang nagtuo kang Adonai Yeshua, kaya sa John 3:16, whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. So kung nagtuo ka kang Yeshua, mutuo ka sa iyang gisulti nga kung buot kang musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Pero dili ka mutuan na, so bakat ang imong pangingon nga nagtuo ka kang Adonai Yeshua. Bakat ang imong confession nga ikaw nagtuo kang Adonai Yeshua. Kaya ang tinuod nga nagtuo kang Adonai Yeshua, mutuo sa iyang pulong. O kung sa iyang pulong, kung buot ka musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Niya nga nung makidibate man ka sa sugo. Ha? Nga makiglalis man ka sa sugo. Ang tinuod nga nagtuo kami, ang tinuod nga nagtuo sa Misaya kami, kaya kung sa'y gisulti sa Misaya, amo kong gisunod, gi-apply. O kung sa'y gi-apply sa Misaya, among gisunod kay magkata. Followers magkata niya. Di ba? So, kanalang, ang akong mubo nga pagpaambit alang kaninyo na yung taknaas kagabhion mga iksoon, di na ko kasunog mayo, aron dili sa mo mapulan.
Kay basig nag-ingon mo nga kining ako tiyaw-tiaw, samtang ang Biblia nag-ingon butang dili kini butang nga katiyaw-tiawan ang balaod sa Adonai kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Yisrael kay mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matik Gideon Silva. Magaingon kaniyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman ini hangtod sa sunod na usab nga mga higayon. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.